Alright, DJ Archie Vlog is back. Grabe hagyod na tong lingawa nga ni viral si Ma'am Maria tungod sa food package nga iyang gi-order. Gipaningil ni Marjorie nga sealer. Niabot jud kini sa punto nagatubang silang duha sa tulfo. Na viral sila sa kadaghanan tungod sa ilang binuhatan. Si Marjorie labihang laguta, di mo dawat sa bayad ni Maria. Kay lagi iya jud ikiha, patagam sa ing-aning kinaiya. Naguol ra ba ang ubang chismosa, kay apil sa kiha ni Maria. Tungod lagi gi-share ang video sa nahitabong iskandalo. Nisikat pag-ayo si Maria, daghan ang nagpa-picture kaniya. Halos kada adlaw na ay mo bisita, mura na jud siya og artista. Og si Marjorie pod nga negosyante, ni daghan na pod ang iyahang suki. Si Marjorie og si Maria, silang duha amiga na. Nisikat pag-ayo si Maria, daghan ang nagpa-picture kaniya. Halos kada adlaw na ay mo bisita, mura na jud siya og artista. Og si Marjorie pod nga negosyante, ni daghan na pod ang iyahang suki. Si Marjorie og si Maria, silang duha jumay gana. Mga netizen labihang kurata, balita sa TV nga ilang nakita. Ang duha na himong man naghigala, kay gihusay man kini ni kapitana. Mga netizen karon nagsadya, kinaiyas Pinoy ilang gipakita. Busa karon kung naamoy orderon, bayari og ayaw thank you ha. Busa karon mga kaigsoon, food package ang orderon. Way sagpa diha agay.